Bago na naman din nailapay kay haling na. Hala, di ana guys. Wag dyan sila. Black na sa kagtanan niya na. Maglibak-lay na na, ba? Hi everyone! Majong adon yung tanan. Hapon na. Alas 2:45 na sa hapon. Ako ka-vlog din na buntag. Kay na-busy ko. Jagikan ko dentes guys. Tanawan ninyo. Teren. Makalimot lamang kusun sa tuig gibuhat dani basta kay ga magong dari guys kanang gams wa nagtepeng ba so gitepeng na si Ja. Next day na po ko appointment para tarengan ni hangipon nga hilang ja yelo. So excited ka adyo ko ang pakitan rapod mo na sa result pohon isa ka tuig po na hangitiguman ay katong ni adto po ko sa dental clinic mga 11 months ago, mamantog i-offeran ako sa dentist dito nga tarangan lagi ko ni hangipon. Para inig smile ug inig vlog na to murag okay pod ba kay mao ba dyan hang greatest insecurities gid pa ning hangipon kay dag si Jan sa hilang ka adyo so excited ko next week na ako appointment anja. Ning kuan pa ning hangdan ni wa pa na ma-feel ni ning gahi pa ni siya sa anesthesia kay anesthesian man kay samdan man lagi na gi-balance nila ba kay murag darhi man tong hang unod taman sa katungo pa ni Jagi samad yan na mana na tepeng na pero napay dugo-dugo diha pero wa man sakit wa man ang sakit pero mura lagi ni hubag ang simod sa harapan ng feeling kay tungod siguro sa anesthesia libon na kagwan guys grabing kasuga kaning tuwak-tuwak na ni pero ganina grabing kilat magkakadyo sa napagazidugdug. A few moments later. Agay mapay paghuman nag-practice guys og recorder anja. Hindi ko kaabot og gugma guys para i-unbox guys at bilin. Niabot na. Yeah. Excited ako kaadto for sure makatabang nila dugangan naghang mga knowledge dani kay og mag-eskwela may kada Sabado ni uli maka duwa am ko yan. Ugma naman ta ko mag-unbox kay di mo ko kagwanta magluli-ili nga nada ra gipotos gusto man jud ko nga aprihan. So gikan ni si Ja guys sa Binondo Metro Manila. Gi-order na sa Shopee. Ito na ni aprihan. Makarap man po siya babura. Excited naman. Pumadyo lang mag-work nila. Wala. Ang lagi nalagit na. Gabi na guys. Plus 9 na. Plus 9 na ba, Mader? Hindi. Plus 9 na. Plus 9 na dyan. Pumas na na ito. Ngapon pag nag-uwi ka doon. Ay, hindi kumana dahil. Na? Ha? Kiti. Pakai ka na gunot. Hala. Ano yung bahin ay? Hala, lami araban ang pag-arang bagaan ha. Tulo kalir na ay mabong sa kanang pinislip na. So mo ni si Ja guys, at formas violin, andyan na ay karton. Pwede na ko dani. Nag-eskwela na inig ka Sabado, bit na ko dani. Nako maghulang sa amo ang church kay kuwang pa maganimig material sa church kay daghan may gustong ni eskwela. Okay, ang karton para maprotektahan after ang violin. Bago na naman din nailapay kay haling na. Hala, di ana guys. Wag dyan sila. Black na sa kagtanan niya na. Maglibak-lay na na, ba? Okay, so ito na yung aprihan. Yan na yung alas dyan, ha? Hindi, pagabrihan. Ladangan ko kita. Di deh sama daw ti gahi man sidlangan. Hala. Yan na guys. Isa ka violin. Di man makuha, di man magkukuha. Mao ni guys, agsud. Isa ka violin. Dati mo ko kumahon ko. Adi ang day nalak na buwan. Bila ko na ni dari kay mo dito naman. Kaot. Okay. Guys. Ano ni si Ja? Wa pa man ko tuner, order pa ko tuner. Ikanang na pa man ni Ja ituno. Oh lagi. Okay, so wa pa man ni Ja may itsura. O ni agrosin. Paira ni si Janay sa bow. Maribo dia. Napi bow kompleto. So hapan ning ipatuno di pang buka mao dani mo patuno. Wa pa jud ni masit up oh. Asa mo sit up na? Ito sa simbahan.
Sudad ano ni na nga inig ka sa labado. Hala, nice za. Wow. Mazo na lang manis mga bikini pa bitaw nga. Di pa ko dani ka mao guys kung saan si pag sit up dari. Patudlo pa ko din sa mga maestra sa simbahan. Isa lang may gamiton. Kaya idag mga bagli na hinuni na buong na. Kanawon na nato og okay pa ni kani mo onig bow. Mo ni gitawag guys og bow. Mo ni nud-nud. Ay, tuan. Kining rosin mo na siya bairan na ning bow. Bairan. Kani delikado rin mo bagli sa ato ni Ate Manen. Okay, mo ni porma sa rosin. Andiyan na mga basura. Abrihan na to. Mo ni siya guys. Bairan is just ato ang bow. Naan sa porma. Ganyan na guys. Hello everybody, good morning. Tugnaw ka adto guys, mong gibalik na nagang jacket mong gisuot na gapon. Kay mo adto man ko sa garden ron magtrabaho. Para ning gibalik kay arong way daghang buligan. Nga sudan, pagdali mo dako. Ay. Adto na ra man ni. Lawoy, tikangkang sa kaliro. Pagdali mo dako mga suwa ha. Yan man tong datong nakita na sa video nga kinahanglan kuhaan ko ning udlot. Wala bunga naman eh. Bunga naman siguro na. Ning dito ingon dito nga kuhaan ko ning mga udlot na daghana naman eh. Kuhaan ning mga kilid. So, sa tabangan, murag kasi tayong namatan guys na nga, tumba naman yung kamatis. At kasi gagawan gabi, murag ilupad ka mga atap. Dali raman eh, tukuran na ni siya kahoy, kaya mapuslan pa ni kamatisa. Kaya upasagdan ni mo, maanad ni siya, magkamang na ni siya juta. Di na ni kama umubarug, mura na ni mabako. Sayang, kadto pasagdan guys, tanawa ra ma-enjoy him sa graba ka adto tambok. Isa pa pud guys, ganahan kadto kog kamatis, labi nag-isagol sa kinilaw, sa kanang hilaw-hilaw, bitaw sus, ar katagpod kadto, di po ko mo ay grabing hinugar kay aslam. Ano di sa baha guys, mo nga tumba. Inala ni sa huktan daari. E mamunga na raba padungo na muwak na. Ang uwan, no palupig. Kalabi po sing gibati. Na po'y manog sig pagkarare. Sa po na yung makadaot dani. Buwat sa akin, mukha ko bangan. Kuha di po tagtukod guys, kay gamay ratong ang tinapok na tumurog dito kaigo. Okay raman ni guys, kini kadag na sa kamatis, inigwa na tayo tanim na ni panglaro to naman natin kahoy, dad ko na po natin abuhan, at ano pa na isugnod, o diba, double purpose. Ug mabuntag guys, mo rin sa kusgarnya, i-check og na pa ba, kay kabaan mo po tayo basang kisab-sab na bros kabaw, ilarot na bros mga kabataan. Ano po miyo? Oh, sa kanay? Dagunting. Nakay bangan? Saan na imong bangan? Oh, ano dito ka na sako? Asako, hindi ka na bugto? Di, iwan na yung size. Balidan ano ka? Ah, nalaman na sabi. Anaranay, kadangag nay. Kadam kong duha guys, nangatumba na sa kay grabe ko sugal lagi uwan gabi eh. Munang kinahanglan nato na sa og ali, kay arong di sa ma totally ma-damage, na damage yung property tarani. Dagko na ra ba oh. Wa magugustro ra guys, tuas garden ni undoy nabilin mo nang hangkuan tong sako nga himong nanay mga binunlot dito ni sa sako nga nagigamit mo to ibanganan sa palidya sa lamang bayloon nilisan ra nagistro. Dete sako dari guys. Matangi kukut. Arong tulid ni jang tangkugog kay tulibagbag. Jadi ni mo ni sa kuanan. Tangag tangkugo. Daot ni siya. Di po hugton kaya matuog po sila, di po sila kagwaw. Nang sigo-sigo na silang makalihog. Di na po ni makalihog ug palabian ni magugot. Dapat nga na pinalawlaw ra sila.
Importante na hawiran sa ba kay nani. Buktot pa ni, tulibagbag pa. Tapapoy isa. Kanihan ni pangtukuran tanan kay arong diretso na sila kay bubugat man jag makabungan na. Nung sanjad sa juta, dali ra jang matay. So, na may mga sako dari. Ito nitong hukot. Tak kada nang tangkil gari dyan na. Bawog na. Tanat kay ang taon pod maka padakot tanan na yatang kamatis. 20-30 ni kapuno. Daro gad po ni guway isang punuan ni makabunga. So ani sihag nagadlaw ni hilog among palibot. Ago ho, di ana paghang mga kontra maka sabaw gad siguro manok mga kagwa mo, di ana pud sabay-sabay. Daghan buo ning hang natan ng mga kamatis yes mga 20 to 30 guro ni pero ag-uban na wahig tubo kay mamling pangkakas manok na may mga malnourished di apay mga maadjog tubo nga tambor inga na mga dyan na di mga dyan tanan mamords na mga pinagikagidlay mura ragod po nas asawang huwag atiman sa bana nagkagidlay na kaning mga bana maadjog ni pa gupugwapog ulakaw wag asawa gi pasabdan ras bay mura nagnaog iring gibidli mamalipad pagka dyan ni nganong na madjima ka ang angay buko namang ansog ang asawa na asa di may mahug ansog din pud palitan ng sabon tagka na lang ahos guys oh tanis sa kay araw na asjay pugeng gunahon nam day pud ning gardena kay daghan naman nanubong mga pusikad daghay sagbot na nubo na papay karabaw gas uha pong dadag kabaw da di apil pagsabsab baghang kamatis buang na hapit na kumahaman guys aning giabante kay injag mo uwan na pagut ruwa na mga larot na gud hinuon ni maso ni kay napay nagsawid gamay ugat ato na nga huktan. Salamat dahil sa mga nagtanaw sa atang vlog. Salamat sa mga ning subscribe. God bless ninyo. Road to 100 kinata guys. Thank you kaado ninyong tanan sa inyong suporta. I love you. See you tomorrow.